1 Mga Hari 21. Sinabot nga taga Israel, may parasan dito sa Jezreel, tupad sa palasyo ni Ahab nga hari sa Samaria. Usa niya na kaadlaw si Ahab miingon kang Nabot, ihatag kanako ang imong parasan aron tamnan ko kini, mga utanon kay duol raman kini sa akong palasyo. Ilisan ko ikaw og mas maayo pa nga parasan kay niini, o kung dili ka muuyon, paliton ko kini. Apan sinabot miingon kang Ahab, dili itugod sa Ginoo nga ihatag ko kanimo ang nasunod ko sa akong katigulangan. Mipauli si Ahab sa ila nga nasuko og naglagot tungod sa gisulti kaniya ni Nabot. Mihigda siya nga nag-atubang sa bungbong ug wala mukaon. Apan si Jezebel nga iyang asawa miduol kaniya og miingon, nganong naglagot ka man ug dili mukaon? Si Ahab mitubag kang Jezebel, tungod kay gibalibaran ni Nabot ang akong hangyo nga paliton ko ang iyang parasan o ilisan ko kining laing parasan. Si Jezebel miingon kaniya, hari ka man kaha sa Israel? Bangon, kaon o paglipay, kay ihatag ko kanimo ang parasan ni Nabot. Unya si Jezebel nagsulat o gipirmahan niya sa ngalan ni Ahab o gisilyuhan niya sa isilyo ni Ahab o gipadala niya kini ngadto sa mga kadagkuan sa Jezreel. Gibutang niya didto sa mga sulat, pagpuasa kamo, tiguma ang katawhan, ug ibutang sinabot sa pinasidunggan nga dapit. Pagkuha og duha ka daotang tawo, ug ibutang sila at bangkang Nabot, ug maoy maghimo og sumbong batok kang Nabot, nga kuno gitunglo niya ang Dios ug ang hari. Unya dad-a sinabot sa gawas ug batoa hangtod mamatay. O gibuhat sa mga tawo sa syudad ug sa mga kadagkuan ang gisugo kanila ni Jezebel. Sumala sa sulat ni Jezebel, nagpuasa sila, gitigom nila ang katawhan o gipasidunggan sinabot. Ang duha ka daotang tawo misulod ug milingkod at bangkang Nabot ug niakusar kaniya atubangan sa katawhan. Sila miingon, gitunglo ni Nabot ang Dios ug ang hari. Busa gidala nila siya sa gawas sa syudad ug gibato hangtod nga matay. Unya gipahibalo nila si Jezebel nga gibato ug patay na si Nabot. Sa pagkabalita gayud ni Jezebel nga gibato na sinabot o patay na siya, miingon si Jezebel kang Ahab, lakaw, panag-iyaha ang parasan ni Nabot nga wala niya ibaligya kanimo. Patay na si Nabot. Busa miadto si Ahab aron panag-iyahon niya ang parasan. Unya miingon ang Ginoo kang Elias nga taga Tisbe, lakaw adtua si Ahab ang hari sa Israel nga atua sa Samaria. Atua siya sa parasan ni Nabot aron pagpanag-iya niini. Sultihi siya nga nag-ingon ang Ginoo, human mo patya og ang tag-iya, giilog mo pagayod ang iyang yuta. Ug sultihi usab siya nga nag-ingon ang Ginoo, sa dapit diin gitilaan sa mga iro ang dugot ni Nabot, tilaan usab sa mga iro ang imong dugo. Sa pagkakita ni Ahab kang Elias miingon siya, nasakpan mo na gayud ako o kaaway ko. Mitubag si Elias, nasakpan ko ikaw kay gibuhat mo man ang daotan at tubangan sa Ginoo. Miingon ang Ginoo, ipahamtang ko kanimo ang katalagman, patyon ko ikaw lakip ang tanan mong kaliwat nga lalaki diha sa Israel,
nga ulipon o dili ulipon. Silutan ko ang imong panimalay sama sa pagsilot ko sa panimalay ni Jeroboam nga anak ni Nebat o sa panimalay ni Baasa nga anak ni Ahias, kay gihagit mo man ang akong kasuko o gipanguluhan mo ang Israel sa pagpakasala. O bahin kang Jezebel ang Ginoo miingon, kanon sa mga ero si Jezebel dinhi sa Jezreel, o bisan kinsa nga paryente ni Ahab nga mamatay diha sa syudad, kanon sa mga ero, ug ang mga mamatay diha sa kapatagan, kanon sa mga langgam. Wala pa'y tao nga sama kadautan kang Ahab at tubangan sa Ginoo, tungod kay gihulhugan man siya sa iyang asawa nga si Jezebel. Gihimo niya ang salawayang buhat sa iyang pagsimba o pag-alagad sa mga Diyos-Diyos, ingon sa gihimo sa mga Amorihanon nga gihinginlan ang Ginoo sa pag-abot sa mga Israelita. Sa pagkabati ni Ahab sa gisulti ni Elias, gigisi niya ang iyang bisti o nagsulob siyag bisting sako o nagpuasa o nagmasulubon pag-ayo. Giingnan sa Ginoo si Propeta Elias, nakita mo ba si Ahab nga nagpaubos pag-ayo sa akong atubangan? Tungod kay nagpaubos man siya, dili ko ipahamtang ang katalagman sa iyang banay samtang buhi pa siya. Apan ipahamtang ko kini sa iyang panimalay kon ang iyang anak maunay maghari.